Oh. Yan. Punta sa cellphone. Ayun, nagkalawan ba? Ano yung sa video ba? Kaya. Oh. Nangayo na gyud kuan ba eh. Ang apex ba nangayo gyud bahin. Lagi. Undang gid eh. Nagtingog pang mga bato-bato sa kuano. May mga balay pa na diyan, no? Puno nagkuan. Tulong mo ni kakalsadahan. Halagid ba na wa yung mga balay dyan? Sasakayan na, no? Balhin gid ang bukid ba? Kita ninyo. So, traction sa taas pag ulan. Ulan sa taas. Pero mo balik mi dito, mo baba mi. Ay Asa tama man ninyong content? ang agsakin sa mo 4 o'clock baba gid mi. Ah, dito na lang sa der. Baba Sa na rin lang baba. sa Pero dili mo mabalik rin. Kung dili na yung mundang sa dili yung balik sir. Ugma na punta. Dili na yung balik. Ay, kung di na yung mundang. Sige baba na lang mi sir Okay. para dili ma-kuan pod. Di sir, oh. Nya ugma. Kung may panahon. Para yun. Dayon ta. Okay, napamanggiduhan na binilya. Nakita na mo, oh. Isa nakuha. Na may duha na bilin. Manager man mo dito mo continue mo. Oo. Baba mi sir kay Sige, dili picture ka. ma-camping dire. Oh, sige sir. Kasi ay kana lang picture ka na. Tama picture po. Kayo. Kayo. Wala na bilin. Sige sir, sige sir. Ugma na lang sir. Sige sir. Bats. Bata. Ha? Ulan na po do. Nang daan nga kalsada. Kini mga balay pa ni diri tanan balay. Kini mong kita makan mga balay ni. Nang giagian sa bako. Patsi tanan patsi kay ulan. Mabaot ng mga ekwipo ay ulan naapay munaog.
Tara.